So mga igsuon, ang pingi ninyo inyong kaugalingon. Kay daghan na kaayog issue ron sa politika. Base na hinuon nga magpakalubog na mo sa mga issue sa politika, unya wala na hinuuna ng lihok ang inyong mga kinabuhi. So ang inyong mga pangwarta diha dili na maayo og dagan. Inyong mga anak wala na ninyo matudlo sa sige ninyong apil-apil anang issue sa politika. Ayaw kaayo mo pagpakalunod anang politika, mga igsoon. Okay ra man gud na nga para lang ma-aware mo sa social issues. Kung naay mga kalihukan, then appeal mo sa mga kalihukan. Kaya sa panahon sa election, syempre mo botar mo sa panahon sa election. Pero on regular days, dili na sana pwede. Nga tanan na lang yun nimong oras, imo lang gigahin para ana. You need to manage your life. Kinahanglan nimo manihuon ang imong kinabuhi. At imana sa na imong kaugalingon. Kung maayo pa lang unta ng daga ng imong kinabuhi, unya retirado na ka, kana hinuon, pwede na jud ka mag full speed ahead bahin anang issue sa politika. Bahala na ka kung unsay trip nimo, retirado na gud ka, daghan na gud kag kwarta, di ba? Pero hangtod nga dili pa ka okay, dili pa okay imong kinabuhi, nga dili pa sad okay ang kinabuhi sa imong anak, sa imong pamilya, then hinay-hinay lang. Practice everything in moderation. Ayaw kaayo mong pagpakalumos anang issue sa politika. Siguruha sa nga makalihok gihapon ang inyong adlaw-adlaw nga kinabuhi uban ang inyong pamilya. Mara to igsoon.